akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon in tulumanon, kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si Buboy, 37 anyos. Itago na lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong kaipon nga gipalayo nako ang akong anak. Aron inyong hisabtan, ingon na ini ang mga panghitabo. Ano bang problema nimo, Aileen? Ikaw lagi? Ikaw mo'y akong problema? Unsa? Ano naman? Kay dili ka magkahatag sa tanan namong panginahanglan. Ilabi na karon nga mabdos pagyud ko. Pero naningkamot mong kuday. Sumagod. Makakaon man mo katulusaw sa kadlaw. May ka, kay makontento naman ka anak. Ako di man. Hapit na gyud mo abot ang higayon nga layasan na gyud ta ka buboy. Aileen. Siya naman ang oras ay. Marag sa'yo pa man. Sa'yo may bangon si Aileen o ang among anak. Pasig tuwa sila sa sala. Ginoo ko. Wa din ni si Aileen o ang among anak. Basta ko ba nilang mga butang? Wa na. Tawagan ako si Aileen. Nang layas na mi, ipalayo na nako ni mong bata. Aileen, ay dik buhata. Ayaw ipalayo na akong anak. Kuhaon na akong anak. Dinhiran ako si Inday. Dili pwede nga anak ni mo si Inday. Kay 10 anyos na siya. Dako na ang bata. Unya, wa pagikit trabaho. Wa kay kabuhi sa bata. Maong anhin ako ang bata. Kuhaon ako si Inday. Magkuha ko kabugado. Nak, dili man intawon ta makakuha og abogado. Pobre ba ya intawon ta? Pero gusto na ko makuha ang akong anak, ma. Magpangutan na lang sa gyud ta ha, kung unsay angay paagi nga dili ta makagasto og dako dong buboy. Go. Kita ka sa post na Aileen? O man. Ngano di eh? Nanganak naman siya. Unsa? Wa man lang ko niya sultihin nga nanganak na siya. Ano sultihan man ta ka? Nga wa naman kay labot. Unsa yung ilabot? Ako mo yamahan sa imong gimabdos. Di na kay amahan oy. Kaya pilyado sa akong kaipon karon ng akong gipada sa akong anak. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Muna ko gikuhaan og katungod ni Aileen sa duha nako ka mga anak. Pero ang nakalisod kay wa ko'y mahimo kay wa ko'y igo nga kwarta para magkuha og abogado. Mao nga nagpaubos na lang gid ko. Ug unya, Aileen sige na. Dawat naman ako nga dili na ta magbalik pero ayaw itaw gidaw na akong anak. Maluoy ka. Dili ko. Kay dili ko gusto mahibaw ang akong anak na ikaw ang iyang amahan.
Kung dili ka gid mo sugot, ikihat among duha sa imong laki. Kung makakiha ka, Unsaon nimo pagkiha nga tuwa naman sa laing nasod? Unsa? Unsa ito na sa laing nasod? Nilarga si Aileen gaw eh. Kwartaham dito yung laki. Ug may bahay sila sa US. Unsa? sakto ni mo source sa chismis. Diyan namin sa US nagpuyo. Aron dili na ka makagukod na mo sa akong mga anak. O dili na ka makakiha na mo sa akong pares karon. Aileen. Wa ko'y mahimo bisag unsaon ako sa paggukod kay wagi ko'y kwarta para makakuhag abogado. Ang ako mga pangutana mao kini mo sunod. Unang pangutana. 10 anyos na ang among anak. Ug sa akong nahibaw-an, 7 years paubos nga ang kustode adto sa inahan. Karon nga 10 anyos naman siya. Asa gid ay angay ang bata. Mahimo na ba siya nga mupili kung asa siya? Ikaduhang pangutana. Gipada ni Aileen ang apelyido sa iyang kaipon sa ikaduhang namong anak. Kung makuha nako ang bata, mahimo ba nako nga mapausab ang iyang apelyido? Mga pila masad ang mabayad ana. Ikatulong pangutana. Kasado mi sa akong asawa. O plano nako nga ikiha silang duha sa iyang kaipon karon. Magakiha ba ko nila bisan og tuwa na sila sa laing nasod? Ikaupat og katapusan. Unsay pwede nako nga ikasubatok nila? Dako ba ko og magasto ining akong sitwasyon karon? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Buboy. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlawa akong tingog inyong mapaminaw. It's me. Og kay tungod ako usa ka abogada, of course ang ato ang mga pagahiskutan ang akong mga tubagon, akong mahatagan og tambag ang mga pangutana kabahin sa punto legal. Pero kung mga medical na ang mga pangutanag, mga problema, Dr. Obra will always be here also. Punto legal, medical man, or mga problema nato sa mga ginadiling droga, mga psychological, emotional, nga mga pangutana, mga problema nato kabahin sa ato ang kabanay, kapikas, karelasyon, ang mga gipang ghost din ha, ug unsa pa ay namo pagdugay. Ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang atong mga suking tigpaminaw? You know, hinaot unta gyud nga nakapahuway tagtarong, naka-resta, unya, naka-rejuvenate ta, nakapaminsar ta over the break. Ayaw na gud mo kaguol ay kaluya. Padayon lang ta, kapoy kay trabaho karong simanahon na, no? Init pagud kayong panahon. Ay lagduyugi sa init sa inyong ulo, guys, no? Padayon lang yun ta. And I'd like to greet silang Anesita Lapad Akoy-Koy, si Virginia Mapa Abellanosa, si JC Rowe o kinsa pa maning mga magpadana tog mga suwat. Salamat kayo ninyo, no? Rien Aiza Asis Bangkale, if na may mga pangutana, palihog lang, adto ipadala please sa kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede na ninyo ipada dito or sa kato, no? suliran_612@yahoo.com. Hello also and greetings to Arnold Cambio, kang Gia Huel. I know no na amoy mga pangutana but please adto lang na i-address ninyo dito.
And magpasalamat ko sa mga nag-like ug nag-follow nato sa ato ang Facebook account nga Elaine Tantenko Bathan. Please also drop by and like The Law and Me by Attorney Elaine Bathan. Also like and follow DYHP RMN Cebu sa ato ang Facebook account because dinha na nato mapaminaw ang ato ang drama kung wa man gani mo nakaapas sa live nato nga airing sa radyo sa kahanginan pwede sad sa ato ang YouTube nga channel, no? Now, ingon si Father Aloy, find your authentic self and make sure you get the opportunity to live it. Simple kayo ni, magpakatotoo tayo, guys, no? Let us not live in a make-believe world sa social media. Ganing, ganahan na to i-project nga, hoy, hayahay ko kinabuhi, hoy, malipayon ko, hoy, nindot, unya di ay to, gadildil gasin, kay way ikaon, unya di ay to, kulatados banag asawa. Do not live in a world of fantasy, nga numan, kay way mutuo nimo, wa puy tao nga genuine nga mutabang nimo. Di na to ikauwaw, ug unsa ta, ug asa tagikan, unsa ray atong kapasidad karong mga panahona, ang importante wa ta mag-urong gapadayon tas atong kinabuhi, nagpadayon tag paningkamot sa limpyo ug tarong nga pamaagi. Okay guys ha, stay true to yourself. Okay? Letter sender nato karong adlaw si Buboy, di na ko isulti ang iyahang pangan nga tinuod ug asa siya gikan, but gipadani niya sa kini ang akong suliran official writers page, 37 years old. Iyahang mga pangutana kabahin ni sa iyang kaipon nga di na ipakita sa iyaha ang iyahang mga anak. So una niyang pangutana, 10 years old na ang ilahang anak ug iyang nahibaw-an 7 years manggod kuno paubos ang custody adto sa inahan. Karon nga 10 anyos naman siya, asa man gyud siya angay ang bata. Mahimo ba siyang mupili kuno niya or mupili kung asa siya? Now, sa atong drama o sa imong gipadang nga suwat, akong nasabtan ang word kaipon, meaning to say, wa mo na minyo. Lahi manggod ang pagtratar nato sa managtiayon nga minyo ug sa kanang gapuyo lang nga way benepisyo sa kasal, no? Kay ang bata kung gipanganak sud sa kaminyoon legitimate ug ang kustodiya niya lahi, no, ang treatment sa balaod kontra sa usa ka bata nga gipanganak gawas sa kaminyoon, ang estado mangud ana niya illegitimate, lain pod ang pagtratar sa balaod when it comes to custody ug parental authority. Now, arita dire sa imong sitwasyon, wa man mo na minyo ang imong anak nga 10 anyos na karon illegitimate child, no? Ang bata adto gyud na ngadto sa mama, ang custody sa bata sa usa ka child nga illegitimate adto gyud na sa mama. Wa gyud nag-ingon ang balaod, di man gud pareha sa legitimate guys nga makapili ang bata, no, kung moabot nag 7 anyos pataas, no? So ang balaod nato sa illegitimate default mama gyud. Ang papa mahimo rang na ay visitorial rights, or of course, no, kung magkauyon lang gyud, no, ang managtiayon ang mamag papa nga pwede karon adtos papa, most of the time adtos mama, or unsa ilahang amicable nga arrangement. Of course di man ta mude ana, wa man pud mude ang balaod, wa man pud nag-ingon nga di pwede. In fact, that is also encouraged, no? Kay mao man ay makaayo pud sa bata, but the law is very clear, no, na maski pag mupili siya, unless, no, adto gyud sa mama, unless mo na akong giingon musugot ang mama or atong mapakita nga dili gyud ikaayo, no, sa development sa pagpadako sa bata nga magpabilin siya ngadto sa poder sa iyahang mama. Kay kung bisan illegitimate pa na ang bata, kung di makaayo niya ug ma-prove po na nato, makuhaan sa gyud og parental authority ang mama, pwede gyud nang mapunta ngadto sa papa. But we'll have to prove it, no? Kaya that is a matter of exception compared sa general rule nga adto sa mama. Ikaduhang pangutana. Gipadala ni Eileen ang apelido sa iyahang kaipon sa ikaduha na mong anak. Kung makuha nako ang bata, mahimo ba na kung ipausab ang iyang apelido? Mga pila man sad ang bayad ana.
Agoroy, kadakong sayop aning Aileen, kaning iyahang gibuhat, nga gipada niya ang apelido sa iyahang kaipon, ngadto sa ilahang inyong ikaduhang bata. I don't know, gipada niya or girehistro gyud niya nga pagsuwat sa birth certificate ang ngan gyud sa iyahang kaipon ang gibutang as papa, kay dako gyud ng kasaypanan, kay perjury gyud na. Daan na bi ako nasikig pasidaan ninyo guys ha, nga dili gyud ta pwedeng magpataka og suwat og mga detalye sa birth certificate nga sayop or dili tinuod. Kanang birth certificate sinumpaang salaysay na, inig-submit nimo ana, but pasabot inig notaryo ana, nanumpa mo nga ang kana tanang detalye tinuod, including kung kinsa ang papa. No? So ang akong pangutana, ang akong i-assume ani sa imong pangutana nga ginamakak gyud siya sa birth certificate sa inyong ikaduhang anak. Ang iyang gibutang nga papa dili ikaw kung di siya iyang kaipon. Maunang ang gada sa apelid, ang gida nga apelido kay ang kana sa iyahang kaipon, no? Kay di man na makada og apelido kung wa gi-acknowledge or gipermahan ang acknowledgement of paternity sa likod sa birth certificate, no? Kay kung way ngans papa or maskig na ay ngan pero wa mo pirmas luyo, dili man na makada ang apelido sa lalaki, no? Maskig imo, maskig sa iyang kaipon kung way na mirma ninyo didto sa luyo. No? So, ang akong giaso nga mauni, so kana dako gyud ng bakak on the part ni Aileen og sa iyahang kaipon. Pwede na nato ipausab pero kung nasubmit na mo file gyud tas korte kay maapektuhan man in taon ang estado sa bata. No? Ug ang identity sa bata. Korte gyud ni murag I think dinhi pwede administrative lang, unya dangerous pa kaayo ni kay basin ma-file ni perjury sa Aileen ug ang iyahang kaipon kay di man mao sayop man ha. Muna guys, I will always remind you, di jud ko mapulan balag pila na ni katuig ang ato ang programa kay gani na among gyud gahapon tay madawat in town oy nga mga suwat ug mga pangutana kabahin sa mga sayop ug dili tinuod ug bakak or inaccurate nga pagsuwat sa birth certificate. So di gyud tamundang ani ha. Bawal di jud ko mapulan og remind ninyo nga ayaw magpataka og suwat ug mga detalye sa birth certificate nga dili tinuod. Ikatulong pangutana, kasado mi sa akong asawa ug plano nako nga ikiha silang duha sa iyang kaipon karon. Makakiha ba ko nila bisan ug tuwa na sila sa laing nasod? Yes, because you'll have to prove and allege nga dili siya ang tinuod nga papa sa ikaduha ninyong bata. We will have to prove nga ikaw gyud ang papa unya na makak siya sa birth certificate, no? So, kana pwede nato silang ikiha dihang dapita, no? Kay of course luoy pud ang bata kung mao na ang nahitabo niya nga nasayop ang iyahang identity. Pada ta makakiha not for perjury but simulation of birth. Specific kaayo ang revised penal code sa crime, no, nga atong pwedeng ipasaka ngadto sa usa ka tawo nga mamakak sa birth certificate. Mo na simulation of birth. Hala mo. Ikaupat ug katapusang pangutana, unsay pwede nako nga ikaso? Batok nila. Dako bako og magasto aning akong sitwasyon karon. Now, kasong kriminal man na, of course, you will need the police and the prosecutor's office para mutabang kay sila may mo file ana og kaso, no? You just file the complaint. Maybe you might need the assistance of a lawyer para lang mutabang og draft sa affidavit complaint nimo para makihaan sila and mag-guided ka kung unsang mga dokumento o papilis ang need natong i-attach to prove nga ikaw gyud ang papa ug namakak sila didto sa birth certificate, ha? Okay, mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhiga pon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.